Day kabalo mo day, grabe na ko kalipay karon gabi una day ba kay lagi day ang akong followers day is nisabay sa uso ba. So ang followers man gud nako karon day isa ka nako ka page day kani nga page day is 224 o di ba uso biya kay nga number karon day no grabe ba siya nag-trending day 224 mo jud nang ako ang gitagad day nga makisabay unta ang ako ang followers ba anang nambira. Pero day wa damha day karon ganina masigurong udto or buntag nahimo lang 224 ang ako ang followers day so 224k na ang akong followers sa isa ka page nako kana nga page day mo nang grabe na kalipay day ba lagi day wala ko nagdahom day nga maabot bitaw ko ina ng followers day kaysa una bitaw din no ang ako ang gipangayo sa Ginoo nga maabot lang ko og 5,000 followers day kana bang makuha rato na akong criteria sa una ni Facebook or ni Meta day ba nga para ma-monetize bitaw kada din ang ako gipangayo jud sa iya nga views day is 1k ra jud day kana bang ang ako ang views day ba kanang ako ang video day nga maabot nga lang bitaw ang number og kanang letter K day sus day malipay na jud kay ko ana day basta ang number day na letter K malipay na kay ko ana pero karon bitaw day no wala na ko damha day nga kani nga page nako day nga isa is mag-viral ang mga video ana day so grabe lipay kay ko day ba manag mo na giingon day nga kung nakay pangandoy day ayo jug undang ayo jug hunong sa imong pangandoy kay ngano day pag mangandoy na malang gani ka day dako ana lang jud day upangayo sa Ginoo kay malay nato day ihatag sa Ginoo di ba sa makaron day is marag bless kay ko sa tanan day ba kay marag ang akong mga pangayo sa Ginoo ako ang mga pagampo bitaw din no kay gidungog siya sa Ginoo din no actually day taud-taon na jud ko nag-vlog day 2020 nag-vlog na ko atong kasagsagan sa pandemic day kay lagi day atong mga panahon na day tanang mga negosyo na ko ginagmay tanang mga kuan bitaw na ko day income is nawala bitaw day kay nag-lockdown so mo tong nag-decide ko day nga mag-vlog ko so nag-vlog ko day 2020 dito pa to sa YouTube so bago pa pud kay ko nimbalhin diri sa Facebook kay lagi day namingaw pud ang YouTube atong mga panahon na mo nang wala ko damha day kay ang akong page man guday kanay lagi nga page day isa na ko day is bag-o pa kay na sa tanan day marag mao pa man siguro pagtuig ana ato ang November marag ana day din inana na din kapaspas ang akong followers pero day gibuhat na ko na siya day is wala na ko na siya giseryoso marag bag-uhay pa kay na ko na siya giseryoso og sige upload day baka lagi sa sige na kog upload day is nanaghan ang ako ang kuan ba followers day nag-viral permi ang akong video maka views og 1 million inana mi ko wow kanindot din sa Facebook no kay daghan kay manan-aw ba kay sa YouTube kay ang YouTube sa una atong pandemic day sikat dito siya day daghan kay mo manan-aw sa YouTube una nakasweldo po ko dito then namingaw naman day pag human sa pandemic day daghan naman diri sa Facebook kay daghan biyang tools diri nga pwede nimo maka-income ka ba daghang tools nga mga monetize so magdubli mong income mo unang mga tawo day naitambay diri sa Facebook mo nakamo day kung mag-content creator mo padayon lang jud mo aya lang jud mo pagdalian ang managhan iyong followers managhan yung views basta i-enjoy yung trabaho kay ako day gi-enjoy na ako kung trabaho tanawa karon day daghan na jud ko og mga viewers then daghan na po kog followers day po kami gamay kay kana 200,000 day dako na jud na siya day no sa dili sikat sama nako day ba mo nagdako kay ko pasalamat sa Ginoo jud day nga naabot ko ginaana so mo ni kani akong page karon nga bag-o day ako ana po na siya trabahoan pero o kabalo day ma-monetize pa mi kay karon man gud day so wala ni monetize si Facebook na mismo magbuot kung i-monetize ba kaniya no marag lisod-lisod na siya magpa-monetize karon pero sige lang trabahoan gapon ako ni kaning bag-o nako nga page og muna day daghan kay salamat sa akong isa ka page kani nga page kay daghan kay ni follow ana magpasalamat ko kay daghan kay ni follow nako ana ug maura to day no maura jud na akong ikakuan na bless lang ko ug magpasalamat ko muna padayon mo kung mag-vlog manggali mo mag-content creator mo padayon mo alang mo kawad-an o ayaw lang mo pa kawalag paglaom ba kay tanan day is kuan jud na day na jud mga nindot nga mahitabo sa atong kinabuhi basta magantos lang jud sa atong trabaho ug mag-enjoy ta sa atong trabaho ug atong kayon sa Ginoo. Og anyway day maura dito ako i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end mo nang bye mo ay